pumpin na balun ka ting kumlum pale na tharo na hiet nang chu value khang yang nei ya i vei wi sa value ki value no le bakay ako mitso ka to ka ako mitso Akia tong ko sa kita na la lo he aso lo he lunghal wala pau tay lo ka to ka mau ko Kay reply yo. Asa gitu tu nga kem maya ama cici no te lai pu ke sab sab me Akia to sa ni la kana ihit pila ka ko re Bombala sa payo kon are you from Bihar at samay Kolo isaw samay Pero sila papa ke tia hero pa ki me Bakay liya Dominoon Sunday Coffee Friday niya ka Coba nga happy don kira happy ki don te a chu so happy coffee na don na jang pe Naga nguci bola la Hoy mo be sa kumluna ko ten momento ka Sai pi ko pa ka trophy kila ako ay mo ya Hoy mo baka hoy mo kite na chin tele kite panay lo first prize ka Okay, tata ka melo na. Any more plan na biat nuton. Bet pa cái này là bet nu cái kia nè. ama wen nei ngai dam film tho wa ki ngai dam to kala Baka yan yaw la ya dam do zo talo dinga hospital apa na in lang o point na gari accident wa mabo ga in to. Cek je nang pot je cek. Apa to lawa chi na mai pe he na abantala mai pe la nga apa na sala kang no kai ko ni go min pita na apa ma ga la nga cepang na ki sore ji ta chen ku to pala na je mi ta ga mai lawan ki ji pala la Baka yin calling letter kat amwa hon dole don kam ga ki. Next. Baka hoy mo be sa akip yen me nga nu nga mang pa talaga ako wa sa. Oy. Mo kita sedak. ai mo be se ni sila ke la ni sila tom tom ke kai dai la wai ke jam la yo kale na valentine na athini ayo kale ke kui bit thai lo no min de ka ti so Khai. Kan sai be ram khai. na sei no la sei yo Baka zu ha do wala na bu ga na sa. Cô lang ra xây liền là bây giờ là bây giờ là xây liền năm thật như là Baka hồi mùa bây giờ ở đó mình nuôi nó tiệp vu gái sao Nó sao ngai. Baka imut si dan so singkasi la nila lang na ga tahu gì tu atu kita jadi lungket ke kira lah mini kata ke kira boy yin pun at sai pi Bakain ko may laya ko tok so bol ba ko mo sa ga kyaw lo sa
Bakay doktor sila cintila hung damo at hindi sakit siya. Bakay lang wala gari ki kam kanina takas. Bakay reply mo ito. Muy chime. Kelime. Bakay ex wala nun X-Men. Patay mo ito no. Bakay daw munu ka JB sa he mga akoy. Bakay selo ito. Say namu tambe sa na namu khalang panan kita la ta jang game ah. Nahi tuin mi hoy mo ki mandi la bakay ba ni. Aman masat pen hoy le sit singa. Hung gipir ori choma choma. Call line ki siya na kan. Bakay adom munun. Bakay daw mo nun. Bakay azino ta kain mo. Sige. Kagyang mo yan ay. Kagyang mo yan na. Ato lang bangin tip ito ay kilaw mo mo. Sinatama. Bakay na daw Mo mo. man lakip ta ni kina. Bakay na daw mo ko man. Dito na kitchen ha pena na boli sa sumsim jang sa tamkit lang na lai de. Kagyang to. Saan din na.